salamat kami kanimo. Ginoong Jesucristo, pagkamaayo niyan ka ni kalimutan, anong kawiway katuwasan, akayan ka na pasinong ka. Tara, dinig yun! Dinig yun, kabahiran ang kaayo mo. Dinig maitungan ang kaayo mo.
Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. Come on, church, put your hands together, come on. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your praise. All creation bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful.
Jesus, your name, name above every name, Jesus. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Come on, church, say. And I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. And I will sing. Kadalipay sa pagtahig ya lamang kanimo. Walay katalagman o sakit o Diyos ang makawagtang kanamang diya kanimo. Amo kang kinadaig sa tibok namong kasing-kasing. Ugunahuna sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo.
Amen. Og amen. Ang tanan magaingon. Amen. Og amen. Mayong adlaw. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. I am glad no naka-join ta together to listen to the Word of God. Ang ato ang passage is gibase nato karon sa Mateo 16 versikulo 13 taman sa versikulo 17. Unya, sa dihang didto na sila si Jesus sa dapit sa Cesarea Filipos. Nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa ba ako nga anak sa tao? Mitubag sila. May mga nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. Ang uban usab nagaingon nga ikaw si Jeremias. O kung dili man, usa ka sa mga propeta. Moingon si Jesus kanila, apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Mitubag si Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sa Diyos nga buhi. Miingon si Jesus kaniya, Simon, nga anak ni Jonas, bulahan ka tungod kay ang nagsulti kanimo niini, dili tao, kundili ang akong amahan sa langit. Ang title ani na sermon is Bulahan ang mga nakaila. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa indeed, ikaw ang source sa tanan na mga blessings. Tagai kami og pagsabot sa imong pulong, lalo na sa kainganin ng panahon na among ginaatubang, O Lord. Ug tagai mi, Lord, og mga mata na makakita sa imuha, mga dalunggan na makadungog sa imong mga pulong, ug ang kasing-kasing na mutuo, Lord, sa imuha ug wala nay lain. Amo kaning giampo sa imong precious na pangalan, Jesus. Amen. Na ako'y nadumduman ba na sa una, college pa ko, naman mi murag schoolmate kumbaga na artista. And so, storya-storya lugar mi sa among dormmates, among mga amigo dito, naghinambog ko ginabay. Uy, kita ko atong artista ba? Nilabay. Di ba? Kato, mas gwapa man to siya sa ako nakita na commercial. Mura katong shampoo na commercial. Ananan ako para kung ano ba na makasakay lugar ta sa ilang mga storya. Dabi, ang tubag sa ako kay murag, konyag ba, kanang nabutang kita sa naulawan ko ba? Kay giingon man sa akong amigo, ha? Kinsa yung pasabot? Dili man na mao na commercial ang iyahang gi-apilan. And so, ang ako rin is, abi nako na katong artistahan na to, moto siya, ang among schoolmate. Wag ko kita. Wag ko kaila. Pero, ngano ka na common man na siya na wadto ta og matimingan no matsimpuhan wadto ta og mall wadto ta og lugar na ay murag sikat lugar na artista or na tao na gitipukan diha sa rotonda lugar sa mall or activity center, and then appeal ta ba? Appeal ta sa unsa man na kinsa man na, and pakpakpod ta. Minaw tao, kanta ba o ni sayaw pa, uy, maayo. No? Pero pag hawa na to, kabalo lang ta na artista to, maybe sikat, maybe dili, pero wag ya punta ka ila. No? Mangutanan nila sa uban, kinsa man to. Then ang ato sang kauban, maingon na po, ambot, kinsa to. Mura man to GMA, mura man to ABS-CBN. No? So, karon ba na, nuhuna ta, unsa man ang atong pagsabot
na i-imagine na to, na kung si Hesus Kristo mismo muduol sa atoa, o pangutan-on ta niya sa kaning gipangutanan niya sa iyang mga disipulo. Alang kanimo, kinsa ba ako? Unsa ka itong itubag, no? Kidaghan ba kayo ang atong mga version na madunggan karon kung kinsa si Jesus. Naay version na si Jesus ganing murag chill lang ba? Chill, inom kape, mahalon na kape, tambay-tambay og Starbucks. Napoy version ni Jesus na kanang siya ang makapahimo sa imo og successful sa kinabuhi. No? Jesus the entrepreneur or the life coach. No, or napod ni si Jesus na the yappy, no, kanang reach your full potential and then retire early. Or napod na Jesus no na murag revolutionary na siya ang muinganyo sa ato na i-challenge na to ang status quo sa kinabuhi, then ato din yung kung ano ang system, nagi problema ang system, no? Or naapod tay teacher na si Jesus na version na murag siya ang ato ang kanang boyfriend or girlfriend nagihimo nato na dinhi lugar ang ato ang murag love or secret place love. And then gikan lugar na daghan-daghan klase atong pagsabot kung kinsa man gyud ni si Jesus, naapo din tay unsay atong pagsabot kung unsa iyang ang idea nato sa unsa man ning mabulahan ta, no? Usa sa pinaka-common na atong ginagamit karon na sa atong storya sa isa-isa ta, no? Or mag-goodbye na ta is God bless, di ba? God bless you, no? I hope no na maayo imong lakaw dito, then God bless. Murag usa nahimo na to na sa usa sa pinaka na common na greetings or pag mag-farewell na ta, magbulag na ta sa maayong dalan, mo na sa atong istorya lugar dayon. So unsa man na siya? Unsa man day na ang pasabot nato karon pod na bulahan ta. And kung mutan-aw ka no sa atong paligid, ang common na pagsabot nato lugar kung unsa ni ang bulahan ta is the blessed life lugar is natagaan ka og success, natagaan ka og increase sa sweldo, natagaan ka og wonderful na family, natagaan ka og kanang maayong mga butang. No? And mo ni sa lugar ang the good life, the blessed life na kasagara ang ato ang nasabtan. Pero kung kita ang mga disipulo sa Ginoo, mo ba ang blessed life na ginastorya about kang Jesus? Because if tanaw na to lugar ang Bible, ang ginaingon mo dito, no? Blessed are you if people persecute you. Blessed are you if people attack you, hurt you, because you are living out the righteous life. Makita nato na usually ang blessed are you or ang blessing na ginaingon sa Biblia, dili kay siya ga-relate sa daghan og mga salapi na nadawat nato. Kaya ngano, ang usa sa pag-describe karon sa Bible sa salapi is usa man siya sa posible na trap na curse, no? Na kung tungod sa mga salapi na himo na noon na dili na kita magsalig sa Ginoo, maging magarboso na noon, maging self-righteous na noon kung kuha na nato ang ato ang na-achieve sa kinabuhi. And so I think dara ta magsugod kay if atong kuano na ang mga nabulahan sa dinhi ang mga nabulahan na mga tao is ang nakaila og
dapat ang nakaila sila kang Jesus, atong isabot karon kung gamito na ko ni ang word na bulahan ba, is bisan unsa na makadala sa ato mapaduol kita kang Jesus, mao na karon ang nabulahan ta. So kung muingon lugar ta sa atong amigo, muingon lugar ta sa atong mga kapamilya, God bless you. Ang atong sabot ana is, may God do something sa kinabuhi nimo na mas mapaduol kaniya sa iyaha. So kani lugar na story, dana nato tan-awon karon na kanina principle na ang nabulahan is katong nakaila ni Jesus. Katong mas nakapaduol or mas niduol kang Jesus tungod kay nakaila sila sa iyaha. Tan-awon nato karon ang nahitabo ani na story sa Mateo 16. Na dinhi dapit nag-travel na si Jesus ug nagpalayo na siya sa center, no? Dito na siya sa northern part na ni siya sa Judah, and dinhi nagtutok na siya karon sa iyahang mga disciples. And so usa sa iyang pangutana karon as nag-travel sila, and dili man daghan dinhi mga Hudiyo na, daghan man diri mga kanang dili gatuo kang Jehovah. So sa mga Gentile region na lugar sila nagdapit. Nangutana si Jesus sa iyang mga kauban, iyang mga tinun-an. Pangutana daw mo kung kinsa ilang naila, no? Kung kinsa niya anak sa tao. Mo na yang title yang gitawag siyang gagalingon, no? Anak sa tao. Pangutana daw sila. Kay duha naman ko katuig nagsuroy-suroy. Duha naman to katuig nag-perform og mga milagro. Pangutana daw ng mga tao dito, mga palibot, kung nakaila na ba sila sa akoa. Unya, nangutana sila og nibalik sila og muni ilang mga tubag. Jesus, ang uban gaingon na ikaw daw si Juan. Katong bitaw si Juan na taga-tigbautismo, imong igagaw. Unsa may kuanan nganong si Jesus man ni. No? Nganong ang uban tao mangyapon, moingon gyapon sa ang ilang pag-ila sa iyaha kay siya si Juan na tiga-bautismo. Dili man sila siguro pareha og dagway. Dili man siguro sila pareha. Pero naambay similarity manggod ang ilahang ginasulti o ginatudlo. Naay similarity in a sense og kung madumduman na to, no, sa Mateo 14, versikulo 1 ug 2, dito na katong si Herod ang nagpatay ni Juan Bautismo, pag nakabantay siya o nakamatikod siya kang Hesukristo, ang iyahang nasulti is, murag mo na ni si John the Baptist na nabanhaw gikan sa patay, munang kanang ginabuhat ni Hesukristo na mga milagro, ihanang mabuhat karon. You see, ang ilahang nakita na ginabuhat ni Hesukristo o ginatudlo ni Hesukristo, dili naman nila ma-explikar sa normal na mga pamaagi. Kay dili naman siya sa normal na tao, mga imposible naman na mga milagro ang iyahang ginabuhat. Ang otoridad na iyahang ginasulti, ginatudlo, dili naman nimo ma-explain na gikan man karpentero man yang tatay nganong grabe man ka bigatin ang iyang mga kaalaman. Murag nalabuan pa man niya ang otoridad sa atong mga Pariseo o atong mga teachers sa balaod. So ilahang giingon ay kuan gid ni siya si John the Baptist gid ni siya na nabanhaw gikan sa patay para ma-explain nila karon ang iyang ginabuhat na mga imposible sa tao.
So nagtry sila og come up with an explanation. And muna no na kung ang tao dili ganahan mutuo kang Hesus. Mutry gyud na sila og pangita og lahi-lahi na explanation. Ay, dili ko makatuo na kung ingon ang Genesis 1, gi-create sa Ginoo ang kalibutan, ang mag-try ko og come up with another good reason na ay Big Bang theory, na ay evolution theory, para ma-explicar lang nako ang unsay kakahitabo sa akong mga paligid through a rational means na dili nako ituo ang pulong sa Dios or unsa ang ginasulti sa Dios. Dapat ang uban po niingon kang Hesukristo, si Elijah, ang abi nila si Jesus, ikaw daw si Elias, na again, nabanhaw gikan sa patay, ug naana din karon sa atong tiwala. Ug si Elijah, of course, kung ato bitong i-ranking kinsa ning mga propeta, si Elias ang usas pinakataas na respetado kayo na propeta. Siya ang naapod na i-promise no, sa Malakay chapter 4, verses 5 and 6, na gi-promise diha sa prophet Malakay na, behold, akong ipadala si Elias before mubalik ang great and terrible day sa Ginoo. Before mo abot ang great and terrible day sa Ginoo, sa Dios. And so, naa sila na promise ang mga Hudiyo, nagtuo sila na si Elias, before mo abot ang Messiah, before mo abot ang promised Savior sa ilaha, mo abot una si Elias. So, ang ilahang tanaw karon ni Jesus, since dili man sila motuo sa ginasulti ni Jesus na siya na ang hari na niabot. Siya na si Emmanuel. Siya na ang Diyos na niadbot. Siya na ang Messiah na niabot. Dili man sila motuo. Ilang giingon karon, si Elias ka. Kay, di ba, gi-promise man sa Ginoo mo abot si Elias before mo abot ang Messiah? Di man mi motuo, ikaw ang Messiah. So, ikaw si Elias. So, ilahang gi-acknowledge na si Jesus o ihang ministry, daghan kay tabang, daghan kayo og nabuhat ng milagro, ilang gi-acknowledge ang wisdom sa tinudloan ni Jesus, pero dili sila mo acknowledge na si Jesus ang Messiah. So, ingon sila, ikaw si Elias. So, ang problema, ana, is isulti naman klaro ni Jesus sa Mateo 11. Ingon siya dira og sa Mateo 17. Ingon siya dira sa Mateo 11. Sa tanan, for all the prophets and the law nagi-prophesy until kang John the Baptist. So gi-mention niya John the Baptist. Verse 14 din ingon. If willing kamo na dawaton kini, si Juan na taga-bautismo, siya si Elias. Kaya ako, si Jesus naman dayon ang Messiah. So, klaro kayo. Ang kiingon ni Jesus, no? Kung willing kamo dawaton kani na akong ginasulti sa inyo ha, mutuo kamo. So, nagpakita din na ang ilahang mga kasing-kasing is dili sila willing na dawaton si Jesus bilang Messiah. So ilahang gi-reject si Jesus. That's why ingon sila, ikaw si Elias. O ang katulo na report, ingon sila, Lord, Jesus, ikaw daw gyapon si Jeremiah. Naiuban ka ingon, da Jeremiah daw ka. And matingara to no kay yes, Jeremiah is a prophet, pero dili biya ingana ka murag mas si Isaiah pa siguro.
Kung una-una na to, likely na kandidato ba na makuan sa crowd. Kay si Jesus, mas gakot man siya ni Isaias gani na mga tinudloan, na mga propesiya. So, nganong si Jeremias man ang murag giingon lugar sa mga tao. Naani siya kuano, murag sa mga Hudiyo na ni na mga sinulatan. Nagatuo man gud sila na naa sila'y gigunitan na pagtuo na si Jeremias mubanhaw pud ni siya balik sa kamatayan, dayon iyahang tabangan ang mga Hudiyo na ma-deliver sila politically. So naay murag political deliverance ni. So ilang pagtan-aw karon ni Jesus. Again, nakita na to, no? Maski sa atong mga previous na mga weeks na nakita is naay mga nagasunod kang Jesus. Naay gasubay sa iyahang mga tinudloan. Naay nakadawat sa iyahang mga blessings, sa iyahang mga miracles lugar. Pero ang ilahang intensyon is gusto nila himuon si Jesus bilang ilahang tigluluwas or mangluwas savior sa political na mga pamaag na mga circumstances. So, usapo din murag butang na to another angle nganong si Jeremias man ang ilang pag-mention is tungod during sa panahon ni Jeremiah, ang iyang ministry dili man popular. Mintras buhi pa si Jeremiah. Ang ministry ni Jeremiah man is iyang isulti ang warning na ang ilahang nasod mapildi, makonquer. So dili good news bearer lugar si Jeremiah. Bad news bearer siya in a sense. Kay ingon man ang iyang mission man is ingnon sila, i-warning ang mga tao tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing ang Dios ihatang i-allow na mahugno ang ato ang nasod. So daghan na suko kang Jeremiah. So makita nato siguro either naani karon sa nag-admire sila, nag-hope sila na si Jesus ang mo deliver sa ilaha politically, or nag-hope pud sila, or di sila ganahan ni Jesus. Murag ingon sila, akala siya, Jeremias na siya. Di ganahan niya. No? Wa mi ganahan anak sa iya. And, usa rin, no, ka-report pag yun is, usa ka sa propeta, Lord, generic, no? Pwede nimo mabaligya, Lord, generic pharmacy. Why brand, Lord? Basta, usara ka sa propeta. Mo ang ilang pag-ila. Kinsa si Jesus? Basta, si Kuan good. Basta usa sa propeta. Nga na gyapon no, kasagara ang ga-exist gyapon ni no sa kanina mga panahon na sa kaklase-klaseng different na pagtuo kung kinsa si Jesus. Sa klase-klaseng different na mga opinion kung pagtanaw nila kinsa ni si Jesus. Hantod karon murag pariha ra gyapon ang atohang situation. So kung karon mulingi si Jesus sa atoa ug iyang ipersonal ang pangutana dili sa unsa man ang mga ginasulti sa lain tao kung kinsa ko, karon ang iyang ipangutana is personal na sa imuha. Sa imuha. Mangutana sa imuha, kinsa man ako para sa imuha, alang kanimo. Si Simon Peter, mo gyud no? Kompleto ang pangalan Nitubag. Kamo ka kanus ara katawagon sa imong kompleto na pangalan? Usually kung formal na okasyon or kanang kasab-an na kasi imong ginikanan. Pero dili man ni ginikanan si Jesus, so formal ni siya, no? Na kung si David Haka Chong ang karon nitubag. Murag formal ni karon.
And si Simon Peter lugar karon, ang iyang gibuhat karon is bilang spokesperson na karon sa tanan groups of ilang grupo na disipulo. So dili lang ni tubag ang personal tubag ni Simon Peter. Nagstorya sila una, unsa to itubag? Mo niya to itubag, sige. Karon si Simon Peter ang niatubang ang Hesus og nitubag siya, Lord, ikaw si Kristo, ang anak sa buhi na Diyos, the Son of the living God. Unsa man ang Kristo? Ang Kristo is a Greek title. No? Ang Kristo dili apelido, by the way. Okay? Simon Peter is full name. Jesus Christ, dili na niya apelido ni Jesus ang Christ. Okay? Klarohon na to. Ang Christ is a title. Christ is a Grego na siya ng ngalan Christos. Ang ngalan, ang pasabot ana is Messiah. So pag ingon ni Simon Peter as representative saya sa mga tinunan ni Jesus, ikaw si Kristo. Ikaw ang Messiah. Ug ang Messiah, ikaw ang anointed one. Ikaw ang gipromise sa Diyos. Nagtuo. Ang iyang ingon is, nagtuo kami. Kikinsa ka, kanang imong ginaingon, kung kinsa ka, ikaw ang anak sa Diyos, ikaw ang Messiah. Ikaw ang Savior. Ikaw ang Eternal King. Nagtuo kami sa imuha. O ganong importante man kayo ni siya na seksyon. Ganong importante man kayo ni siya, no? Na butang na to. Because mo ni ang gianhian ni Jesus. Nianhi siya para i-save katong muila sa iyaha. So nakita nato no na nag-spend time siya sa kaning gamay na grupo na mga tinunan ug ihag yung duha ka tuig sa grabe ka patient na pagtudlo sa ilaha, sa pagpakita sa ilaha sa mga tinunan o sa mga ebidensya, sa iyang mga milagros, sa iyang mga pulong, sa iyang pagtudlo o pagkorek, iyang maingnan usahay, no? Kamo gyud gamay kay mong mga pagtuo, dili lagi na mao. Mo ni ang tama, mo ni ang tinuod, nadunggan ninyo muna siya, pero dili na siya insakto. Mo ni siya ang kamatuoran. Grabe, iyang duha ka tuig karon nangutana na si Jesus. Dili para sa iyang sake. Dili sa iya para sa iyang kuan, ay, dapat napansin na ko no, kay duha ra ka tuig nagtabang-tabang sa mga tao, dapat nakaila na sila sa ako. Dili kay ang Ginoo na to kompleto, si Jesus, wala na siya nagkulang sa pansin. Kompleto ang kalipayon, ang joy ni Jesus. Ang iyang pangutana is para sa iyang mga tinuanan. Ang kanina pangutana is para sa atoa as well. Importante kayo ni. Kaila ba kita kung kinsa si Jesus? Or basin nadunggan lang nato ni sa tong silingan? Or basin naalantay ginatry na i-explain na kinsa siya sa atong gusto? Sa atong kasing-kasing or atong gusto sa atong huna-huna na atong kuan na mo ni dapat ikaw Lord, mo ni dapat ikaw Jesus. Or gatuo ba kita ni Jesus sa iyang pagpakita sa atoa, pag-reveal sa iya sa atoa, pinaagi sa iyang pulong. Ug niingon sila, ikaw si Kristo, ikaw ang anak sa buhi na Diyos. Unsa man ni ang anak sa buhi na Diyos? Anak sa buhi na Diyos means dili siya hinimo sa Diyos, dili siya mas ubos sa amahan langit nun, kung dili siya si Jesus mismo is pareha og essence sa Ginoo. Siya, Jesus is God. Colossians 2:9. Naa kang Kristo ang tibuok fullness of God
that dwells bodily. Philippians 2:6, though Jesus was in the form of God, wala niya gi-count with equality sa amahan or with God, kundi iyang gi-empty iyang kagulingon para i-accomplish niya ang mission to die on the cross. Hebrews 8, no? Hebrews 1:8 and 9 says, talk of Jesus Christ, the Son. He says, ang iyang trono, O Diyos, is walay kaundangan, forever and ever. So makita nato na ang kamatuoran na gipakita ni Jesus sa iyang pulong is the Son of God. He is the Son of God. Jesus is God. Nakaila ka ba kung kinsa ang Messiah, kinsa si Kristo, kinsa ang anak sa Diyos? Ug when si Pedro o ang mga tinun-an niya niingon, Lord, nagtuo kami, ikaw kini. Niingon si Jesus, bulahan ka. Bulahan kamo. Nganong dili man na sa ingana kasayon. Namura bitaw magkuan lang ka ba? Magtudlo ka sa usa ka math na problema. Unsay 5 plus 5? Ingon din ning usa ka tao, aw, kuan sir, 55. Di ba? 5. Imong dungagan og 5. Itapad nimo 55. May tama naman siya. May tama gyud. So, unsa ba tong buhaton para matudloan siya, di ba? Kung math problem na siya, ano lang igo na ta, abri ta og libro, atong ipakita ang law of mathematics sa ilaha. Sayop na sir ha, dili na siya 55 sir. 5 plus 5 gani sir. 10 ang answer ana sir. Dili pwede lain-lain imong isulti. 10. So, ingana na kasayon ba? Oh, tama no. Kay igo ra na to itudlo sa usa ka libro, otoridad na mo ning giingon sa balaod sa math na mo ni ang tamang sagot. Nganong dili man ingana ka simple when it comes to pagtuo kang Hesus. Nganong dili lang man tayo maingon, di ba mo man ning giingon ni Jesus sa Biblia, tanawa gali John 3:16. Tanawa gali Philippians. Tanawa gali Hebrews. Di ba? Mo may ang giingon. So, kung unsa man ang imong gisulti na dili sakto, kung unsa man imong gituhuan na dili insakto, mutuo na kaani. Pero kabalo man ta na dili ingana kasayon, di ba? Na kapila na ta, maybe nagtry ka og share sa gospel. Maybe nagtry ka og explicar sa ato ang pagtuo kang Hesus sa imuhang mga mahal sa kinabuhi. Ug ang ilahang is matingala ka nganong dili man sila makakita sa imong makitaan. Nganong matingala man ka na dili sila makadungog sa imong murag klaro man kayo ni ang pulong sa Ginoo na murag dili wala na mailain siguro pagsabot paani. Klaro naman ni. Nganong naa pa man gyud lain ang ilang itry na i-explain. Nganong naa pa man gyud mo try og deny. Dili Genesis 1 puro ra mga butbut, lahi na siya. Lahi. Muni ang kuan ana. No? And they would just cite na kaning mga ebidensya, kaning mga ano. So nakita nato na dili ni siya mura lang og simple mathematical problem na sulbaron. Na naaga po'y all this confusion, all this pagkagahi sa ulo o pagkagahi sa kasing-kasing na ilang yapon i-reject, ilang yapon i-deny kung kinsa si Jesus. Kaya ang tubag ana is dili lang man ni siya logic.
dili lang man ni siya experience. Dili lang man ni siya, syempre, wala man siya niagi, wala man siya nag-study og Bible. Wala man siya nag-study or nag-study og English. Di siya kasabot. No. Mas lalom pag yun na. Ang problema ani is problema sa kasing-kasing. Na kung iingnon pa ta, ang description pa nato is kita mga buta, ang mga tao na patay ang mga kasing-kasing, mga bato ang ilahang mga kasing-kasing. Dili sila makakita kay magpabuta-buta man sila, buta man sila. Dili sila makadungog. Kay patay man sila. Wala sila abilidad na musabot. Wala sila abilidad na makakita. Wala sila abilidad na makadungog. Mauna, maski maabtan pa kag siyam-siyam og debate, eksplikar, pila pa katuig imong pagbalik-balik mo ni siya. Makita nimo kung patay ang kasing-kasing ug ang spirito sa tao, dili siya makakita, dili siya mosabot, ug dili siya makaila ni Jesus. Kay dili siya ganahan mo ila kung kinsa si Jesus. So giunsa mo lugar ni Jesus na nganong naaman naman karon sa mga libo-libo na wa ni tuo sa iyaha. Wa may diferensya sa iyang gamay na grupo na tinun-an ug kani puro man sila gahig ulo, daghang pakyas. Tungod kay unsa may ingon ni Jesus, di ba? Ingon siya, "Blessed sa inyo ha, kamo ng mga tinun-an nako, gigihatag sa inyo ang pagsabot." So that's why si Jesus, ang pag-explain niya sa ilaha, sa pag-journey niya pag sa ilaha, natabangan sila na mosabot. Kay kung sila lang, ang kaning mga tinun-an lang, kipasagdan sila, wala sila kitabangan ni Jesus, wala po ni sila niabot sa punto na nituo sila. So makita nato ang grasya na nagtrabaho sa atong kasing-kasing is kung nagtuo ka karon ni Jesus, kung nakaila ka sa iha karon, nakadawat ka sa grasya ni Jesus na kitabangan kanya para makasabot ka ug makaila ka, makakita ka sa iya ug makaila ka sa iya, makakita, makadungog ka sa iya ug makasabot ka sa iyahang mga pulong. Kay mo man yang tubag. Ingon siya, bulahan ka, Simon Peter, kay tungod, dili na flesh and blood ang nag-reveal sa imuha, kung dili ang amahan sa kalangitnon. Gi-reveal sa amahan sa kalangitnon na sa imuha. Dili flesh and blood. Flesh and blood pasabot ang kakayanon sa akong lawas, sa akong rason, sa akong paghuna-huna, sa akong ginabuhat na maayo. Dili na mao. Kung dili binuhatan sa grasya sa Diyos. So na istorya na lugar na si Saul na nahimo og Pablo. Si Saul ang iyahang kasing-kasing patay, wa siya kasabot kung kinsa si Jesus, iyang ginapangpatay ang mga Kristohanon, iyang ipanghanting o pangprisuhon ni sila kung dili sila mobalik sa Judaism na religion. Unya na enkwentro niya si Jesus sa dalan sa Damascus. Nakakita siya og suga, natumba siya sa dalan. Pagbakod niya, buta na siya, di na siya kakita. Makita na ito ng gospel picture, you know? Nabuta si Saul, si Pablo, ug di na siya kakita. Kailangan pa siya tabangan, gidala siya sa Damascus, sa sulod sa syudad, ug didto giatiman siya sa usa ka Kristohanon na pangalan Ananias. Didto mintras buta si Saul, gi-explikaran siya ni Ananias ug diha nasabtan sa dihang nasabtan ni
Saul na nahimo na rin siya og Pablo. Mura daw naay mga scales, no? Kanang scale sa panit sa halas or sa himbis na natangtang sa iyahang mata ug diha nakakita siya kabaw mo unsay ang iyahang pinakuna nagisangyaw karon dayon when makakita na siya ingon siya, Jesus is the Son of God. Ingon niya sa Galatians later on. Galatians 1:16. Pwede na ninyo i-marka sa inyong Biblia later on. Ingon siya Galatians 1:16. When ang Ginoo was pleased na iha karon i-reveal. Na po ng word, no? To reveal. So ang Ginoo ang nag-reveal His Son to me, to Paul. Diha ko nasabtan. Dahil karon nagsangyaw ko karon sa mga Gentiles. So makita na to, no? Na unsaon na to karon lugar o pangutana ba? Kung dili na kaya sa akong lawas, kung dili na kaya sa akong rason na masabtan o mailhan ako si Jesus sa akong kagulingon, unsaon man lugar nako? Tan-aw na to ang nahitabo kang Pablo o sa mga daghan kayo na nituo kang Jesus. Nakita na to, no? Na naman. Una, nakadungog sa pulong. Nadunggan nila ang pulong ni Jesus. O dito, pag nadunggan nila, nituo sila. Yun sa nun. First, naminaw sila sa pulong sa Diyos. Second, nagampo sila para matabangan sila og sabot. Kung kinsa ang Diyos. And number 3, sa grasya sa Diyos, nagtuo sila kung kinsa si Jesus. So I'll close with this. Pag-ingon ni Pedro, ikaw si Kristo, ang anak sa buhi na Diyos. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang among manluluwas. Ikaw ang hari. Ang tubag ni Jesus sa iya, blessed are you. Bulahan ka. So, unsay pasabot na mabulahan ta? Mabulahan ta kung kita nakaila kung kinsa si Jesus. Ug nigtuo ta sa ayaha karon. In Ephesians 1 will give us usa ka nindot kayo na picture unsay pasabot aning bulahan ta. You are blessed. And you are blessed with all spiritual blessings in the heavens. In Christ Jesus. Sa tanan na nagtuo kang Jesus na nakaila sa iya sa kung kinsa siya, ang tanan promise ug spiritual blessing in Christ Jesus yang ihatag kanimo. Mao na karon ang bulahan na kinabuhi. Sa karon ng mga panahon na wala gitay lain pag-asa or madaganan kung dili si Jesus. Ug dako kay na trahedya kung ang ato ang giadtuan na version ni Jesus is dili si Jesus sa Biblia, kung dili si Jesus
sa lain tao. Magtuo kita kung kinsa si Jesus sa iyang pulong. Let's pray. Lord, salamat Lord sa imong pulong na kami ang nagtuo kanimo na kung kinsa ka, ikaw si Kristo, ikaw ang Diyos mangluluwas. Ang tanan, blessings, Lord, all spiritual blessings, maana kanamo. Ug sa katong wala pa'y relationship sa imo, ug you are listening to this message and you have reached this long, unsa pa man imong gihulatan? Unsa pa man mintras karon adlaw, take the chance. This is a grace na nagtrabaho sa imong self as well. Tuo. Ibutang ang imong tibuok na pagtuo kang Hesus. Si Hesus Kristo na manluluwas. Ug nagampo kami, Lord, sa katong nag-express karon through a prayer, through a cry na tabang, ikaw ang musave sa ilaha, O Lord. As they surrender wholly and completely sa imuha, isurrender nila ilang kinabuhi, I pray na ikaw ang mumit sa tanan na among mga needs. Pray all this in Jesus' name. Amen.
Pagampo kita. Langit nun nga Amahan, kami nagaduol kanimo sa trono sa imong grasya, nangayo og panabang nining panahon o Dios sa kapitos o crisis. Ako mga pagampo Ginoo nga mga pulong, mga kamutuoran nga among nadunggan karon, ikaw o Dios magahatag kanimo grasya nga maaplikar kini nining panahon na. Nga kami mosalig lang gyud kanimo, among paglaom na lang gyud diha kanimo, ang imong grasya magahatag kanamo o paglaom sa matag adlaw nga ikaw ang Dios nga dili mo biya kanamo. Ikaw ang Dios nga magahatag kanamo o grasya nga mulahotay gayud. Ikaw ang Dios nga magapahinumdom kanamo sa imong mga saad nga nagpuno sa mong kasing-kasing, magahatag kanamo og kalinaw. Ako mga pagampo Amahan, nga imong katawhan karon, imong lig-unon, tagaan nimo Ginoong Dios og kalinaw sa pangunahuna o sa kasing-kasing, nga ang ilang matag adlaw, ikaw gayud o Dios ang magahatag kanila og grasya nga sila o Dios mosalig kanimo sa tanan nilang panginahanglanon. Ikaw ang Dios among Amahan nga motagbo gayud niini. Amahan, ikaw ang among himayaon, pasidunggan o pasalamatan. Ang grasya ni Ginoong Hesus, ang pakigdait sa balang Espiritu Santo, o ang gugma sa Amahan, magauban ka natong tanan hangtod sa kahangturan. Amen o Amen. Kawatan